Tuan na. Manghilam na po ni ba? Sige, pwede na to mahiram ni. Ay, gurama na, pre. Bago na wasing. Uy, wala pa hilma si Papa. Pre! Pre! Adto na ko, pre, di man ka pahiram, pre. Na, naunsa man ni, pre, bago maging wasing. Bayari ko sa ikaw, pre. Nayuap ang tindahan. Lah! Si Paribuni man niyo. Ah! Grabe! Bisag way hugaw ang motor. Wasingan gyapon. Oy, si Papa. Asa ka ni? Stinga pahiram bi kay layo kay tindahan. Pahiram ba kaning buangan? Hala, padulong siyang kumpare. Ay ay, napon ni buhaton ba? Mulingkod sa kong kadali be. Panidaan ako. Uban ra gyud. Pamisa. Pre! Oy, oy, pre. Ano diri lagi, pre? Wasing ba? Tural kay parang hames kay pirmi ba? Grabe ni mo, pre. Oy, Unsa ba ito, pre? Ay ay, tuan na. Manghilam na po ni ba? Wa man ni hugaw niya. Wasingan na pod. Natural, pre, pre, presko kay ba dili kay ma daan. Salit jud kay ba kay gwapo kay motor ba. Natural. Pre, Oy, unsa, pre? ano may hangyo, pre? Tinayuap ang tindahan, pre. Oy, Unya, unsa may hangyo, pre? Palit yung page no. Sig pwede na to mahiram ni. Wait, sige dili, pre, ha. Unya pre. Suman, pre, pahiram ka dili. Ay, gurama na, pre. Bago na wasing. Uy, wala pa hilma si Papa. Ah, grabe. Abi kay bagong wasing di nakapahiram. Pagasgas na pre, tapos bago barang wasing mo, sayang kay 5. Ah, laaya. Pre, ay, pahiram ako ta, pre. Kay karon ra bitaw ko manghiram. Ah, ayaw lagi, pre, kay pag okay ng wasing mo, daghan pag tubig, wa parang trapuhan ba. Kada hiram ako sa mga ba, na kay reklamo. Sige na, pre. Sige na ba? Sabi ni pre, pag okay ng wasing, pre ba? Ah, sige na, magpalit na dito yung sigarilyo. Sige, Teka pre. pa. Pahit ang sigarilyo, pre, ha. Ate ka, pre. Sobra na kayo, pre. Maayo ni, pre. Hala, ikaw ang balde. Unsaon ka na niya? Sige. Pre! Hala, patay. Gibukbo sa motor. Pre! Adto na ko, pre! Di man ka pahiram, pre! Hala ba? Impas juga dira araw ba? May noon, pre, bago man ko ng wasing. Ay, may noon. Wa na gyud si pare. La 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 la. Nigawas niya ang kumpare. Ay, salamat wa jud ka. Na, naunsa man ni, pre, bago maging wasing. Gago ara. Nasuko na. Na, napalit na jud akong 5. Turong ni. Pre. Run. Pare, ko 5, pre. Lagi gukon na si Papa. Dagan pa. Kiyang-kiyang lagi. Run.